Mic one two, got my punchlines at you, at you. Let the rap gods bless you. No divine intervention is stopping me from doing it. I terminate, eliminate, plant bombs and detonate, penetrating shrapnels, pop bones just like pills. Then force feed you with Molotov cocktails. Freedom or jail cell, well, it's the same hell. You still gotta deal with bullshit for real. The presence of the essence since my adolescence makes sense, so you can't bail off 2 cents. Now who the fuck do you think you are? 80 is a rhyme. Gabalo May na Yubek! First battle of the night, make some noise! Daw, salamat atong venue karon. Holic Live. Big shout out 6,000 Goons Entertainment, Turbo Hectic, Azul Tuslubua, 032, Far Out Collective, Infamous Inc. Cebu. Daw, salamat ninyo. O sa tanan ni dira, na dire pagpakil ug galingon. Sa akong wala, Cebu City, make some noise for Monchito! Sa akong tuo, gikan CDO ug Marawi, Cebu Base, make some noise for Jam and Jay! Wala na sila nagkwentos. Pili na. Nga una si Jamin J. Okay lang duha. Yo, minagagalan. First round, Jamin J, let's go! Yo! Nabot ka sa holic. So pwede mo bitaw explicit. Kaya nagpapakisabi ka sa karon. Kabalo ko sa inyong dugay nga musik. Sa tagbabaan ni dire. Dahil music nga paniid pero sa di ka true MC nga kaya na ako sabay ng beat dira sa kilid. O bisan okay na ko kain. Nagpapait na ko sige. Tatbang mo katana, tawag man ni hakiin. Bisan kung sa araw mo pagkatuyo sa birthday, ihapon ka magsilbi kay gitagaan ko, grabe ka pa nga. O nang pasok-pasok yung iyong aki. Kaya yung tanan ako sa lahat daw pagpingit sa ako ni John Leo. Ano sa John J? Pwede ba ako battle sa polo? Ano ko kin? Kinakulpaan ko pagkabalo na ako, nakontra na ako si Monchito, kay pasigilan na ako di mo, ibuok ang kay ninyo. Kaya sa na, para tayo makuha ang reaction ng crowd, para ito ng crowd na tagaliling ng communicating every round. Kumaw na yung pamahagi para mawagon ng savage, pwes unang championship ni sa round 2, sa ako'y pakisahon ko advantage. O bisan, o bago ng hiling at hindi ka pirmi. Every event magpakuran, grabe ka load. Every event ang pakuran, balik-balik yung dapat yun. Dito ka napakuran sa ganiya, kasi uli, nagkinis niya wakan di pasulod. Kaluoy. Ano sige, pagpakuran pa mo, ang resulta, kaya ang pasudla, kutob ka. Sus, kung pakuha nimo, sige ate, kalit nimo. Sa sobra kataman, nagtungan, ibong Cebu balay ka ninyo. Pagkalami, di mo kibitay. Pahinumduman ka kabayan, hindi ko balay, kay balay ka ni Jigay. Pero sige, pagpakuran lang, kaya ako naagda ka ng natapit. Pero magpakuran, hindi balik-balik ka nga, hugaw na mapaksit mo, kailangan ng laban nimo sa kapakuran ka gamit niya ako ang hayhayan kaysa ako ang masakit. O masakit, kay pakikita dyan di ka. Tanaw na ko di ka magkaga. Kay paayaw man pag-ibog mga uli nga gabag nga mapaunto hapon gabi nga ito na agbunta ka niya na di ka mga gripo sa imong lawas aron di ka ugma og gana ka. Round pa na. Pero patay na si Monchito. Yung mapatay pa ni Usap, ini-upload na ni sa video. After sa battle ni YGI, sa flip-top tanggal na nga diretso after sa battle ni mo sa ako, wala, nakasarap ulo. First round, Monchito, minagagalan! Yo, yo. Wala tata ko eh. Yo! Andam ko makikera bisan. Akong lyrics wala pa na makaplastar. Nakayamuklat na na yung aki mo ha. Katong mga rebel nga mga asmal. Batasan na na sa Pinoy. Kana magdamay o kauban. Kaigog sa ko sa inyong bahon do kay mura na mong arenola nga wala katakuban. Naswertihan Judis Agaon. Murag dili din malunga. Labas ra tan-awon. Pero dili na ikuha. Magbasa na imong nawong. Inigtulo sa imong luha. Sabay pasol dayon ampo ang maitag. Wala na lang kumudula. Nagtama ra ka sa alak. Bisan kinsa pa imong ingnon. Lamay ikataga ang sigarilyo niya, ipasampak ni Kang Winston. Yeah. May panagset na lang ang adlaw kung asa ta mag-meet up. Eh kung kana kayong ipakita na mo, gagabang-kabang na kayo mong agi murag, bata nga nag-make up. Nakakahani masabtan kung kapitan ko ning multi ka sample sa kong kalahong kasi pagkakumpot ni Sir Sian Gubhan mo rag ipapil o lupang iniran niya ipatindog katubanan sa flagpole. May aksyon na kaugara, kinahanglan natin kalipuson. Imposible man sa kay nga mabulalong ning amaw nga wala man ko'y utok ani nga mahibok. Basic pa kayo na inyong bars. Dali na lang kayo magbuhaton. Mauwi kang boring na kaya ang rap, kaya mga rapper, murag mga wala sa kaumaon. Kaya ginausap iyang bisag unsa pa na inyong trip. Lami kay makmakon imong naong murag nakuha ini trick. Baliw ganahan mahitabo para mauntangan kang paglaom. Ganahan ko mahilo ka. Nya kusog-kusog tinanda ko. Una-una ka na nimo nga ginaw ko ning duhaa. Pero ikaw ang gihimong pagkaon. Kung na ang gara, kapoy na si Gladys ani nga trono. Ikaw man ni duhaa, ayaw kabalaka, kinapakailas, bata ni mo. Wala ko na mauna-unaan. O nabisakot sa nila ng inyong malikok. Lami ikatulong ang pairi niya, akong i-action pabalikok. Mapabilin mo kalahi. O, bitaw, dili sila makalimot. Kay kamo, kulay o, pamusta ng kulay o. O, nang kamatuoran na di na ninyo malimot. Wala ko makiglanis kung kinsay lang ko na. Gusto lang na ako masigurado. Kaya na inyong gihimong arap. Kaya kay nahimuon sa tao nga way grado. Oo, na manaway na inyo ni nakabusado. Kung ipaminaw pa lang ang inyong tarot inyong mga lyrics, mga ingon sa taon, bitaw sa tinuod, bitaw ako linya, walay ayo. Wala man ko manaway, nagumat gani ko kung ano sa amo mo siba, kay dili ko ganahan manaway do, mas ganahan ko ang liba. Wala na rason para mapasikat ko o makipatay pa kung asa na nagsugod. Di ka ko sa underground do, ikawas na mong balik, kay daghan na kayo mga uplok. Ay, Ah, magtutusin na kayo! Para makasa ninyo mga sapa! Kayo mga pamilya ninyo! Let's go, let's go! Yo, Munsito. Mga ihapos nga bata. Bakit dahil mo mga lyrics sa ako rap nga wala ka mang gani kay lyrics nga kanta? Patata, magkapatata ra mga imong papalami kayo na itik. Wala kwenta imong ginapag-story nga mura pang hearsay, top beauty ka sa stage. Makain mo sila well played, kita may ikadugtugon murag alarm clock sa press day. Oh, dili na maputol imong kinabuhi. Dili na maputol imong kinabuhi, dili na masulpahi ang baong segue kay sa ako ka magpitay ka murag trabahante ka akang sa payday. Pero ano ka wala ay champion na siya. Sa tinakaunang laglag para, ikaw ang nag-champion. Yawa, nakachamba ang muhon. Ang trono sa torna ay iya ang giangkon, pero sa kaduha nga laglag para nang himong tambak na labanan ay ang champion ng Isabon. Luway kay kadito men. Luway kay kadito. Bisag sa imong ilusyon nga mag-champion pa ka balik, pero wala pa ka nakalingkawas. Kay dugtungan ka brad ha, dili kay gunaan ang kalakas. Nangandoy ka mag back to back siya, nga murag si Atlas, Kapag one time champ ra ka kay parehas mo na ang Atlas. O pero parang bisan sa lagang barados, kay duha pa ka nakadaog og sunod. Wala, yapon ko ipake kay semifinal sa kakutob. Pero wala jud ko ipake bisan champion pa kami. Tapos mahimong gamit sa pagsulat ng dali pa sa power actor pen. Ano ko yung piste? Kaya tildi ka lang sige. Ang kapitigan di mo kay dili siya ka dili. Mga ayaw kayo kawili, ayaw kayo, ayaw. Unang, kung di pa kunan ng gamit ka, ayaw kayo kawili, nagdawat ko ani nga battle, among green turatan daw sa battle ni G.I. Tiki. Pero speaking of GI, luhuin ka sa battle ni yung ido. Di ba kaguti yung nangko sa laulaw na sobraan sa lamaro? Kunya, GI paliwan ko nang ko nga mabo si GI doon mo ang lulo ng makasama sa iyang padlong ng ako. Okay, no, may balik-balik ka niya nga di siya makadaog sa magbalik mo sa sugod. Kaya mo, ibalik-balik ko sa amaw. Murag ka pa kagad nangikay, wala kaya ako nalikay kay grabe magkahinay, pero kung pasabot mo sa magbalik sa sugod kay old school na pinadlihay, ako lang nga magbalik na sa sugod kay ang beauty na sa freestyle. Pero nasa linyang itatak. Nakatugunalan, ikagunalan no sa kakawayan kay iyang ibulan katujong libong lantay, kaya dito mo ng urat. Kaya iwang tinulo, sa labing magbuto, imong urat, pero sige, kung tato na tayo itong imong asawa, pero hindi mo kaya imo na, or may pasabot na hindi mo magamit imong lantay para bukan bridge ang atong block. Murag si Langin Road to the world. Alright. Time! Yo, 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 yo! Ay nasa iyo, maminaw ka! Laro kayo dito, pre! Minaw lang, maminaw lang! Yan to, Monchito! Yo! Pahilakon ko ni taman ginhawa. Hanggang mawala na imong tingog. Pagkauna lang itinawag kong mama. Hanggang dili na ako lihok. Bisan sulupan pa niya mo pagtato, wala yung chicks ani nga mag-ilog. Kay marato na ni siya na ay babae na tsuna, kay naturuman ni siya sa linog. Makalimaw man hunahon-nahon, pero ayaw ni himo ang makasangil. Gibate niya magdugog ng gutom. Ikaw na sa ako kamitot ka pambangin. Ilang paso ko ni tayo, para inyo rin masaktan, ilang paso ko ni sa amo niya, hapakon ako sili kong daspan. Pagtanaw ako sa mutuwa, wala ako ganahi. Tinuod at dala kong armas pero wala na ako palagi. Kung kanila yung ibang bana ko, master may pag, wala na lang ko ni mga pare, pagkaibangan ako mapag-round one lang ako to, pag-round two, pag-three na ako lapis. Wala na ako agi. At ang kaya manuwa sa mental, pabumili, nagpasikat, at kay enigma. Nagdali-dali mo sa inang lyrics mo nang wala na punto ang mga linya. Nisulti ako sa tinuod, sila pagani ang ina. Kung di mo kaya, lang yun ako isulti, ibuka sa baso na ina. Niluwa ko balik para malipay mo. Sa ihatag ni mo mapahalipay, master, may tang malipay mo. Ikaw na ni tanan, bisan pang maglikay mo, kay dili mo na ninyo katawanan, halos tanan, fan idol na si G.I. Joe. Wala pa ka mahinog, naahatraw kumakahilaw. Sa kong pagbalik, pasensya, ikaw ang una makatilaw. Wala ko'y plano mapakatawa, kumutiran mga banat na ikaw, wala bukul mo rin kinabuhi ang tumusaba, ang pagpuyo mo nga malinaw. Tagahin ang idaan o gabakara, para sa iyang luma na ipagtrapo. Kaya kanidayo nga nasaat karon, o busit ni sa kontrato. Ano nag-rapper man ka? Kung sa may ikuhaan mo basi, mas may napapawawan tanilaan ng mga dayo para dili na mamalik. Wala ti kami. Dili ra para masabton ka. Nakig-battle ko nimo do para masabton ka. Natayay ang amahan dinhi. Pero kamo, mga ampon ra. Ako man dira nangarap nga maka-battle ko. Pero mahitabo na sa iyang damgo ra. Dako kay isugal para nako bisag wala akong mupatan. Na may mas daghan maayo ni mulo, wala lang nako matagan. Pero kay mo kung hindi ka mo nimo tataksin mo na una kay babay ka puto. Bisag muli pa ka nga naisaman. Kung masundan na gani kong yawa, dili na ni madaaw ako. Kung may mga okay ra ko, pakitaan natin ang aksyon nga tando. Oto-oto ka ni Master, kada sugo niyang mando, una-una ra na nimo nga nakasabay ka sa mong biyahe, pero wala. Kaiya-iya ng iyong bangko. Wala na rason para mapasikat ko o makig-battle pa kung asa na nagsugod. Gikan sa ko sa underground do, di ba mas na mo balik kay daghan na kay kong mga uplo. Time. Time, yo, last round. Jamin Jay. Mino, Mino. Round 3. Karon ninyo makita si Jamin J. Kong Music. Mga kahilang na kontra mao na akong sound trip. Mainggo nga sa kukumo kung nga imong mouthpiece bisan na akong mouthpiece. Yang kuto-kuto aron mo ko ingon ana ko magpapawis. Dahil ilang basta ka ikukukon kay lubuton ng tumuto jud ka. Lahi na akong trip kay man sino kong lubuton ah imo na ni Mansin. Ya, tugtog pa kayo para makita mo Mansin nga soft ay buslutan sa tuma resulta ni Mutona. Pero doon na tip, kay ate kay sa yoga. E pati kay pagkasan kay manamay pag tropa. Sa pagsuyod ni nga ang iyo, grabe sobra-sobra sa sobra magpahay ang sa dayong na limutog pa. Iwang mo. Klaro na kayo na. Mura ka sa kaning katawon, pero ikaw ay di ka din ka. Murang nakay tao, ang angay kailisan. Walang presohan na ninyo si Monchito dahil buhiin na lang si Bangkilan. Kay wala pa may pulong sa pistado na nga doon. Kabalong ang hindi mo magkungkumo ng iyong bisugin makaso. Punta na mga rapper dire, kami tanan na abadon na naghiyo ka about sa marijuana aron tabunan yung pagka-addict sa shabu. O feeling sikat na tayo nga, tungkol sa isa kakanta. Pero mabalo sa na sila nga dito na dararama. Ay, ikaw sa kanta, ikaw rin ang nakatuba. Ay katong inyong kanta Bisaya, puro bang indot na Bisaya sa building ay ang architect ay nagdala. O, nasa pa, ay gagawin, ay pagpura-feeling mo maayo. Una-una na lang, after ato mga tao na sakit, wala balik nimo. Ay nung duman ka, brad, ha? Dili ikaw ang kamaneho, isa ra ka nga pasahero sa architect, gikan ang design, isa ra ka ang karpintero. Pero, sige, after ato mga battle, tanaw na ito mga bangon pa ka. Wala din ka basta isa tawag, eh, itapunan din di ka. Muna pag-send na mo rest in peace, para anin niya, kay round 1 patay, round 2 haya, round 3 lubog na kayo ka. Yeah, last round, Monchito. Pangunin mo. Yo! Yo! Nagsayang-sayang ako sa akong oras para makakuha kong para na sakto. May palit-palit na lang og news niya ako binabak sa imong ang banat nga dyaryo. Dili na nako maghago, makahimo pa ko this. Igo ako bawa sa amo na ako makaskora kay cheese. Pero syempre, dili ka mo na makasabot ako kay wala ko mapakatawa. Eh kung may ko kaya nang murag lubot para ninyo, bugat ang kaya nakabara. Sige, tagain ko rason kung sa akong tingapag-ilaw. Ritsuon pa ang luto, ipaaki nila ang ilaw. Seryoso kay sa battle, pero ang resulta ko rarang nagpasingaw. Si Papampong sinuwang mapalmingin sa iyang battle, o sarapin ang inaw. Ay kung tabis-tabis silo, hindi ko mahadlok ang imong tutong. Kung bakit ang Binisaya kabate, nakadaog lang ko sila nako kay mga hurado gamay kay kuto. Wala pa ko natuon masuko. Siguro kay dili ko perfecto. Kami ang nagmalambuan ninyo ginanimawan na nasundan ng mga piste nga insekto. Basta kay dawat bisag asa nga duwa, aron ingnon na nagpakahiyay, pero nabalik-balik na ang mga storya, murag bate nilang taon na itong GI. Kung unsa mo sa una, wala ko nakita ang improvement. May mag-post na lang ninyo sa Facebook, makakuha pa ka dito pa comment. Yang may mo na sa kong basic na maayo. Kaya dali na lang itataan ng mga linya. Pero sa tinulanay lang, butang gihapon mo sa hitabo. Mura mo wala pa kapaniting ang linya. Dako kita ninyo kalahian, mo na kayo ikumpara sa inyo ang akong kamay. Kay kamo, makahimo ra mo bars kung wala na sa tono. Pero ako, Dako kita ninyo kalahian, mo na kayo ikumpara sa inyo ang akong kamay. Kay makahimo na mo bars kung wala na sa tono. Akayata. Yo! Dako kita ninyong kalahian, wala kayo ikumpara sa inyo ang akong kamay. Kaya ako, kaya kaya ako muhimo bars o pinay na ako, pero kamo, makahimo na mo bars kung wala ka sa right. So di kong asa ko na sa'yo, ubay-ubay man di mo mga bubo, kay kung makascore, kaya na yung buwaan, di na kay punchline mo mga tilawan, kundi, literal yung magumo. Wala na rason para mapasikat ko, umakipatay pa akong asa na nagsugod. Gikan sa ko sa underground ko, ginawas na kong balik, kay daghan na kay mo mga upload. Raise up noises again, Mamoncito and Chamanchoy! Rapolo Mind the Ubek, first battle of the night. Make some noise once again for Monchito and Chamanchoy! Judges decision, 5-0, Monchito! Shout out sa ni Gudo, ni KK nga nasa deliver karon sa Kagingin so sa uban pa. Shout out. Pwede ako na. Ibutaran ako sa Monchito kay amigo man mi. Ibutaran ako sa Monchito 2-1. 1-2 Monchito. Sir, ako po sa Monchito round 1. Para na ako mga pinakagahit ilang rounds. Round 1, labaw sa Monchito. Gamay ra kayo. Round 2, mga pang pinakahinay na ako na round sa pagkahabak ko. Pero gihapon na ako ni Monchito. Kaya labaw siya sa punchline. Sa round 3, gihatag na ako sa Chapin J. Sa 2-1, Monchito. Yung na lalo na akong goto si Monchito para round 1, yata ako kay Monchito, round 2. Medyo dikit sila. Tablaw na ako pero yata na ako kay Jamil Shea. Pero sa round 3, yata na ako kay Monchito. Mas effective yung lines para sa kuha. O pintagan og mga para na ako mga bars si Jamil J ato pero para sa kuha mas effective ang lines ni Yata kay Monchito. Yo, climax. Para na ako all three rounds Monchito. Dikit man, siguro 10-9. Mas nindot lang ang landing sa mga punchlines ni Monchito. So, Chito. Monchito round 1 of 2. Props kay Jamie J. Kusog yapon pero round 1 of 2 Monchito.